Oh, kapuyan. Kanda nga eh. Utong tutok, manilig man. Sud sa kubi. Oh, naano pa yung mga sapatos ni Jeffrey Darizala? Anong gipanglaray man dyan dami nga pwede man ito sa... Bipil, nga. 1, 2, 3. Arangdag. Daghanap ko din sapatusa. Uy, ako'y mapangat tani. Ilan selling, lagi ninamog ba? Na! Pariha pa ka dyan color. Sus! Pa, ilalaman dyan nga in love ni Miss Piki. Pink na, no? Oh! Dapat! Na ako na dyan mga sapatos. Oh, no! Hugas ng laki, habi. Ang sarap po yung mga sapatos. Gi-order na. Parehas pink, pero itom laman. Asa ba to? Waman. Ato ra di ay. Ungat ding laki ha. Ay, sige naman jig order. Punta ko na maglagot. Oh. Be? Pag-una kong sapatos. Be? Kani isa. Nga, samot, parihara. Na, nagpalit pa itong sapatos. Hindi mga pariharag design. Ako nang live selling, be. Na. Ungot kang nakiha ka. Kani mo mga sapatos, ipang-dispatch niya to. Oh. Oh, no! Ato ni 50% off. Okay, live. Yan na. So, hello mga kaping! Mag-live ta karon kay nag 50% off mi sa mga sapatos si Jeffrey. Oh. Ito na yung gusto ani kani. Tag 15,000, mahog na ni siya og tag 2,000 lang. Oh, 2,000. Oh, with acrylic box na. Sige na. Comment mine. Okay, nanay nakamain sa atong puti nga sapatos. So di mo magmahay dani kay Made in USA ni unya mao ni ag new release ni Kobe. Oh, imuha na niya i-comment. Aw, message niya sa akong Facebook. Oh. So, nun. Fresh from USA ni. Kanang 1,000 na lang ni, 1,000 with acrylic box na. Barato na lang jud ni tanan kaya rong mahipos ni tanang sapatos ni Jeffrey. 9 luka for 1,000 only. Okay, sige na. With acrylic box. Sige. Comment mine. Unsay comment mine? Ikaw ba sa mo kung adyo kibong nag-live ko? Unsay nag-live ako ng mga Ay, sapatos malak live. ka. Ga-live. Live, pangmanabi, sa mukha. Ayo. Live, gusto Oy, ka di Jeffrey. ka magjama-jama, Jeffrey, kay kanina hali na nig 2,000. 2,000, kani 2,000, nabuang. 2,000, imo lagi balik 2,000? Imo lagi balik 2,000? Oh, Kabag ka pili pa ka balik 15,000, ibalikin mo ang 2,000, unsa man ka? kalma. Kay arong mahipos na itanan imong sapatos. Mahipos, ikaw hipuson ro naggargara niya, basin. Eh, sabi ka, gamayan ka sa bukton. Pag ingana ako may gihaguan ba? 15,000, baligyan Ay, mo. sos, wala kay mabuhat kay kani. Mabuhat. Na, mahay na na, Doktor, 2,000. O, imagine na naman, naka 2,000 ka. Meli umata, grabe ka pero itong kansiha bisag At least, wak ka na zerohan. Zero, grabe ipaghaguan. Mag-i-play ka nila kasi. Ako may mayorduma dyaning badya. Unja, aho na ning ihatag sa imo ang igagaw kaning tulo ka sapatos. Oh no. Ayaw storya ha. Hawa. Ano na ka? Ayo mo. Ano na ka? Sige.